Okay, for today's video mga katil. So, ito na akong palalab na ko dito sa Usamis mga katil. Oh, yung mga dala. Ano siya oh. Yan, ko daw palalab. Ano siya ko. Og diara mga katiil, nakasakay na may og motor padulong sa Usamis mga katiil. Og naghinay lang na mga katiil. Musla na kong higayon mga katiil kay last na ni. Sana all. Oh. Musla na ko. Mahuray. Patod ko sa kumangod kay. Man. Para di mi maulanan. Oh, patod mi sa kumangod. Driver. Patod bisa Usamis. Now, pasayro na mo. Pasayro na mo, yatod mo na mong yatod. Mintras nagsakay mig sakyanan mga katil sa pasawat sa migo resepsyon. Samtang magbiyahe mga katil, magpa-sounds na og worship song diya sa tungkoy na Dios. Come on, we sing together. Call me out upon the water. Pray I know the feet may fail, and there I find you in the mystery. An ocean state, my heart will sing. Come on, you make it your prayer. And I will call upon your name, Jesus, and keep my eyes above the waves. When ocean dries, my soul will rest in your embrace. Where I driver ako. Muna yung muna akong manghod mga katil nga pinakagwapo. Oh, pero di dyan siya kalabos ako ah. Oh. your grace abounds in deepest waters. Something will be my guide. What seed may fix the sluice around. Come on! You never fail. Come on! You know sunlight, Jesus. So I will come upon your name. Keep my eyes above the waves. When ocean dries and soul rest in your embrace, and I am yours. You are mine.
aircon mo dati, nabot dati. Ay, ilang mo pa ni Kirkong. Spirit lead me and my trust is in that voice. And we walk upon the water where you will call me. Take me deeper than my feet. O di ara mga katil ug naabot nami sa mukas mga katil ug pasulod nami diha sa pasakayanan og barge mga katil. O diho sulod na. Kita na si ako manghod og kaparkingan mga katil. Og di ara taning parking og ni mo ablis katil diha kay mo gawas tan-awa ron. Tanawa ning gawas na si Katiil. Kaya na. Paabot pa ka rin, ha? Paabot pa ka rin. Ha? Oh. Sige. Ito na ako akong palalab mga Katiil. See you to my next year. My next year. See you next year, day. Oh. Kan, December 2025. Ay, Birthday man ni mama anak, ulit ko. Pero balik lang di ako ko. Kita ingon mo standby tagdugay. sa kayo mo tiki ito ba? Asa ka gatubang. Asa pala. Ari lukat sa siya ticket para sa barge kay. Nanay barge oh. Asa ka lupa. Dari? Asa para. Ito tabok. Wala. Sara na siya. Go, senyor. Yolanda. Bye na. Sana all. Ang anak, bye-bye! Bye. Bye na. Pala